Oh, shout out dai ko sa mga kuandira mga laki ug bae nga masuko inig bulagan. Uy, normal raman na nga magbulag jud mo kay wala may forever diri sa kalibutan. Magbulag man gyud tanan. Magbulag tanan. Unya moingon-ingon ka dira gihatag man ako ang tanan. Pay kulang. Alam mo ra trolo naman siguro kang bayhana kalakiha ka. Gisa may nagsugo nimo nga ihatag pud nimo tanan. Kinsay nagsugo nimo? Ha? Nga ihatag nimo tanan gugma, ating man tanan na lang. Kinsay nagsugo nimo? Napukay pagkaana ba? Napukay pagkaana, no? E pagka pagbulagan ka manguan din ka dira na mangwinta. Dira na kay mangwinta sa imong panghatag, tanan-tanan, sakripisyo. Ha? Ay pag-ingana, binuhatan man nimo. Nabot ka sa inguna na nga sitwasyon kay binuhatan na nimo.